Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Sorry nga, nakapangutan ako ni Mato. I just can't take it. I just don't understand myself. Wa ko hisabti ang tanan. Wa. I am depressed. Very much depressed. Si Janice. Gusto na. Gusto na, Pearly. Gusto na. Dahil kita sa mga tao. I don't care. Bahala na sila. Ang importante ka magkapahugaw ko sa akong gibati. Ang ako lang, Pearly, mao nga. Ubanan ko na ikaw ning mga panahon na. Salamat kung mao ka na. Father Amaro, let me ask you another thing, please. Usa ba ka na, ha, Pearly? Do you still love me? Doon na ka pa ba'y nahibilin bisan jutay na lang agugmaan lang nako, ha? Father Amaro. Pearly, nasayod ka na ba sa akong kahimtang, di ba? O nasayod ka na usab nga akong gihigugma ang pagkapare. Let us not talk about it. Basin nagtuo ka, nagitintal ti ka. Huwag ko mag-ingunan, ha? Huwag ko magtuwa na. Ikaw rin nag-ingunan, ha, Pearly? Sige na, atong tiwason og inom kining red wine aron makauli na ta. Ug please, ihatod ko sa akong gisak ang apartment karon. Magkita pa mi ni Dr. Astan. Don't tell me nga imo kong balibaran. Oh, hinuon. Kung gusto ka nga madisgrasya ko, well, fine with me. Kana pa. Baka pahuway na kugi ka ning kinabuhi, ah. Oh, Pearly. Ang mga hanggaw. Nag-inom pag ritual. Oh. Kuningan na nakaligon sa pag-alkundra sa extraordinary diabolical attack. Tanaw na to. Kung makasugakod ka ba sa ordinary diabolical attack, nga mao ang tentasyon, Padre Amaro. Diha gipadto si Jesus sa Espiritu Santo nga sa kaningawan. Nagpabinin siya dito og 40 ka adlaw, gitintal siya ni Satanas. Matod pa sa Marcos Kapitulo 1, versikulo 12 ngadto sa 13. Pwede na mag-biblical scholar. Yun na, Tora. Nagparag-parag na ang abogada. Hubog na. Ang binangyawi sa sakyanan eh. Oho. Ako lang mo drive kay hubog ka na. Eh, palagi ko hubog. Nagkainom lang. Love pa ko. Oh. Hilom na gani diyan, ha? Sige na, sakay na kay dadot ka Paulo sa inyo. Nakasakay na. Okay, nakalan ka na. Ako silang sundan. Ug tingali doon ako'y live coverage karon nga mahimo. I like it. Alvi Satani. Sige, dali. Kay giyahan ko ikaw pa ingon sa sud, Pearly. Love pa ba ko nimo, ha? Pearly, hubog ka na kayo. Daghang ka magong nainom. Abi nimo, Amaro. I miss you. Ginoo ko. Iyang gihubo ang iyang blouse. Please, Amaro. Kita ram duha dinhi. Make love to me, please. Pearly. Please. Gusto ko nga mahupay mo nga akong kakuol. Lawa, isuka ka na hinuon. Shit! Ay! Bitin ang show. Panaway, magkalakot. Rrrr!
pastilan kay si Perle. Nagpadaman yung tama. Huwag yapon mausab ang iyong dagway. Manya gyapon siya sama kang Janice. Salamat Lord, kawa ko madaog sa mga pagsuway. Umay pa, ako nilipiyuhan iyang sinuka. O na may dispenser. Ako pahirag init-init na tubig ang iyong naong. Pagkauman, anil lang ko matuog sa may sala. Ako lang ang ablihan ng pultahan siyang lawak ka. Janice! Janice! Good morning, Perle. Andam ng labi sa pamahaw na. Nga nung nag-ilis na ko. Kinsay nag-ilis na ko. Ako nag-iilis mo kagabi kay nahubog ka. O gani, grabe ang imong sinuka. Unsa? Ug imong nakita ang... O sabay na, anak ko na ako lagit ha. Besides, why man siya? Sige na, yan na imong kapyo. O kung mahuman ka diha, tambong ladnas ka nanan. Sige, biyago na ikaw ha, kay makikita pa na ako si Dr. Astana. O matupot nga likos kong binto sa mga madre karon. Thank you. Thank you, Father Amaro. You're welcome. O ginautot nga di ka magpadaog si mong kahuyang, Perle. Sige na, biyaan ko na ikaw. Amping ka kanunay, Perle. Salamat, Father Amaro. God, I'm so sorry. I'm so sorry. Huwag nasayod ko na Janice. Kunain ka man karon. Wa magmalinaw ng imong kaag. Pasaylo ako, Nay. Pasaylo ako. Mubakasyon na ako. Bisag mga usak simana lang. At doon ako sa probinsya. Basi si Padre Amaro na kayong niabutan. Ako ablihan. Mayang adlaw ka nimo, Doktor. Ikaw? Nganong nabot ka din eh? Dili ba? Di ba nagkaato ka naman sa San Agustin? Diin ako ang kasamtangang sekretarya sa imong higala nga si Father Amaro Cervantes. Oh, unsay tuyo nimo, Doris? Well, doon na. Pero, di ba na ko naman pasudlon? Dr. Carl? Sige. Dayon. Makatultol man siya din eh. May gisulti ka ba, Doktor? Well, nakatultol man lagi ka din eh. Unsa may ato nimo? Well, kanus naman ta magsugod sa therapy, Doktor? Unsay? Nganong ni katawa ka, Doris? Manti ko ka masandiayang magpatuso-tuso, Doktor? Dili ba? Ikaw pa may nitanaw sa akong sinuwatan? Ingon man, nangita ka sa akong picture? Unsa? Gusto man ka ko nimong tabangan, Doktor? Og ni Ani, di gusto na akong tabangan ang akong kaugalingon. Pusa ay akong pagyasa. Nasayod ba si Father Amaro ini? Ha? Doris? Wow! Ay, ato-ato lang gud ni Doktor. Doon na rin itabang na ka oron sa ingon. Madumduman ta ka, o nga dili ko ni mo pagyason.
Gusto kong mamaayo kung unsa man kani ang akong sakit. O kung doon naman kani, please, ayaw sulti si Padre Amaro. Okay. Niya ang akong calling card. Salamat kayo, Doktor. Salamat kasi mabagsabotog sa imong panahon. Imong gihakan nga akong apil, Torres. O kung gusto ka, doon na ba'y mas labaw pa kay sahok sa imong ngapil? Gusto ka bang makalimot sa kasakitan nga nahitabo gumikan sa kamatayon ni Janice, Dr. Astana? O ikapasali ko nga mataak mo ang langit o tila na kinahanglan pang moagi pa sa purgatorio. Gusto ka, ha? Torres! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!